Sus! Ito pa na yung mapagsilda tong bana. Kaya kita pa shopping, oh. Kini kong pinangga kita. So, kita dyan na ay katungod sa iyang kwarta. Gitugutan tanga. Papalit ang atong gusto mapalit, di ba? Taghana. Wala baka kung bana di haron. Di ko lang. Makita niya na masukok. Wala ba ko na nanghid na. I-shopping na ako. Ako na mag-iingon. Mamalit ako mag-gusiri. Asa ka kung bana ay. Mingaw ng sala. Ate ko sa pagka siya masukok nga. Kan ko gi-shopping kay ana ba siya nga ang akong kalipay ilahas ang kalipay kay love kay ko niya. Okay siguro ako rin i-check ay kung ako kwentahon pila ko nagasto ron. Labs? Oh no! Nana kami ag. My loves! Oh, papa ko lang yun! Sa kaki, kedua. Asa si Bibi? Dati kedua may bibi. Oh, mama, oh, ito mi! Kedua may bibi. Hi, my loves. Kikapoy ka. Diba, bakagikan ko lang grocery. Oh, asa mo rin ang grocery? Ang grocery mo, ay kanang, kuhan lagi kanang, kung sa daghang king tao nga ito pala lang. Gusto ko magdadali. Ayaw, gawas na kayo, gawas. Oh, close the door lang. Sige. Sit down. Kasi may sudan na to. Sudan? Pagita lang sa siguro nga doon sa ref na tanawa lang nabay Ay, sud. magkanas ko kadiyat ha. Ano ka si? May makapag to sa sudan sa ref. May labs. My loves! Wow, may sudan. Ang wala sudan? Sao man nino ilay ka ba kanang mabalik lang siguro ko sa merkado para grocery mabalik ko kanang isda upan ba. Mula ka sa may bibi. May basket. Oh, wala ka mo be. Asa dito? Sapatos. Sapatos ko panukas. Tapos siguro sa kwarto. Wala sa kwarto. Ganyan ako ito nangita. Nadjagod be. Last. Di ka ba dyan ko na sa kwarto to? Nabutan ako, gisahin ako sa babaw sa kabinet. Ay, wala. Ito dili sa ilaw. Ay, wala, di, ako nag-check, wala, nilimpyo kayo. Dili ito. Kaya, sit down, wala lagi diha, ako nag-check. Sa iyo pa sa buntag, nalimpyo na ako, nahanduman ako, gibutan ako dito sa babaw, dito sa drawer sa kwarto. Ay, matanaw ka dali. Oh, gitanawa. Wala na may labs. Naalig. Botik ni. I miss you, my love. Ina mo na ako sa kwarto. Wah, lagi dito. My love. Ano ko ni mo papal? Para pili ko ba ako sapatos kay magkuha ko basket. Ano lagi mo alitan? Oh no. Kung saan eh, nagana ko ng mga photos nila. No? Halil pa dugod. My love. Okay na ka na, no? Ingon biya ka, ha? Ingon biya ka nga. Masa sweldo gani, nanay, masubra gamay. Para juga ko kay ba, ingon ka nga, ang akong kalipay, imuhang sang kalipay. Hotel na regana, mawala watay sudan nay, watay makaon diha kay yun. Kung saan ay mo pamaliton. Paano makaingon man ka nga, bisag unsa? Na, Nawa si Dodong, wa pa ni mapalitig gatas. Pamina ha, pila ka sweldo nimo nga ako di abono karon nga nalugluagan ta ning palit ko ana na ka nga. Bisag unsa lang ako pamaliton. So kana gisulti nimo nga ang akong kalipay, imuhang kalipay dili na tinuod. At di lagi na tino, kaya papas mo ka na yung kalipay-kalipay. O, sobra na dyan, tao ni mo di pamalit. Dina, tumani ha. Kaya mo kung di bawalan ng mata. What I do ko niya ha?